Gikan sa hinay kaayo nga pag-irog, sa karon mipaspas na ang paglihok sa Bagyong Betty. Katapusan kining nabantayan sa gilayon nga 375 kilometers east sa Itbayat, Batanes ug nag-irog kini pa northeast sa gikusgon nga 10 kilometers per hour. Matod sa Pag-asa, posibleng ugma sa gabi o sa Biyernes pa gipaabot kining mugawa sa Philippine Area of Responsibility. Subay sa latest bulletin sa Pag-asa, giisa gihapon ang signal number 2 sa Batanes, signal number 1 gihapon sa northeastern portion sa Isabela, Apayao ug Cagayan. Lakip na ang Babuyan Islands. Gawa sa Bagyong Betty, mipauwan usab ang hanging habagat sa ubang dapit sa nasod. Subay sa data sa Metro Weather, gipaabot ang katag-katag pag-uwan-uwan sa mga lalawigan sa Samar ug Leyte. Posible usab nga uwanon ang ubang mga dapit sa Kabisayan, ingon man ang Luzon ug Mindanao. Tungod sa epekto sa Bagyong Betty ug habagat, mamahimong bawuron ug makuyaw nga magpalawod sa pipila ka baybayonan sa nasod.